Usa sa mga tripulante sa nalunod nga LCT Cebu Great Oceana nga taga Talisay City aduna gyoy duha ka adlaw gyud nga nagpautaw-utaw og milangoy sa kadagatan dito sa Surigao del Norte aron lang maluwas. Ang detalye sa report ni Fimarin Dumabok. Kini ang gisaysay sa inahan nga si Liza Villanueva, kansang kamanghurang anak nga si Juji, nalakip sa 20 ka mga crew sa LCT Cebu Great Ocean. Sa pagkalunod, matod ni Liza, ang ilang hugot nga pag-ampog ang kanunay nga pagpahinumdum sa anak nga magrosaryo og mga liya. Ang nakatabang nga naluwas ra ang iyang anak. Netong Lunes sayo sa buntag nakachat pa ni Liza ang anak. Ingon man ang igagaw niya nga. Ti, ni chat lagi si kuya ti nga iampo kumaha. Sa pagkahitabo sa pagkalunod sa barko nga ilang giluwanan, upat sa mga kaubanan ni Juji ang nakalas. Paanod-anod lang jud siya hantod nga pag mata niya wala iyang mga kauban nagbugbuwag na jud siya. Moto siya langoy siya. Nya nakakita siya itong danag nga murag ka nang naidapit isla mo to iyang gi saum. Si Juji baguhay lang nga ni-graduate og nag-apprentice sa maong barko. Sugod nitong Nobyembre sa niaging tuig. Ma, okay na ko ma. Kita na po hun. I love you. Ang pamilyang Villanueva nga taga Linaw Dakbayan sa Talisay giduaw ni Mayor Samsam Gulyas ug pipila sa mga konsehal ganihang butag. Gawa sa tabang pinansyal, mutabang usabang kagamhanan aron makabalik si Juji sa Dakbayan sa Talisay. Nangdagan kinitag nako sa social media, and I think social media plays a big part on info dissemination. So pagbaw nako, we instructed the disaster team to contact the disaster team in Surigao, nakastorya sila. Then mao to nakita nila. They're willing na ilibre ang pamilya padung didto, ilibre sad sila padung balik para makauli na gyud tong Talisay. Pagbalik niya puhon, so undergo siya debriefing po nato sa tong mga social workers. Oba ni June Solon. Ako si Fimarin Dumabok. Balitang Bisdak.